everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Please, muhangyo ko nimo. Ayaw itawon ko biyahe. Judia, dili ang akong pagbuot mo ay matuman. Kundili, iyang pagbuot nga nas kalangitan. Pero gisalig niya ka na itong iyang mga pinuhat. Ang paghimo sa unsay angay ni moon dili pa. Nga kinahanglan mo lihok tang tao, kaya ang grasya o kaluoy na aniya. Dili pa. Judia, Malihog lang, Eliakim. Ayaw mo ang rason ang tagalangit. Aron dili mo ako tubagon sa hangyo ko nimo. Malihog lang. paselo ako. Ayaw, ana. Yang tanan na lang. Moingon ka nga gisalig ra nimo sa atong lapang magkakagahom. Well, wa may dautan, ana ba? Ang labing maayo manggod. Nga buhaton sab nimo ang iyang giingon. Nga lihok tao kitapangan ko ikaw. Pero may gihimo ko. Mismo siya na ibaw nga doon na. Sa ako mga sinultihan, ibasi ko lang ka na o gipasignunot ko nini mga nabiling mga adlaw ko nini kalibutan na. Please. Husto na lagi, ana. Nainumdum ko. Usa ka filosofer. Namuong nini mga pulunga sa iyang sinuwat nga libro. The reason of living is dying. Nalimot ko. Kinsa ka to siya. Akong gibasa katong iyang sinuhat. Tulokibon. Ug ang iyang mensahe nagligpon sa tao. Naghatag og inspirasyon. Aron kini magpakabuhi matarong. Kaya ang pinuhatan samtang buhi pa. Mao ang buhing refleksyon ini kung siya mamatay na. Unsa? Taas na king akong kasinatian dinis kalibutan. Usa na timbang ko na ang gibug-aton sa pagpakabuhi ug ang tugbang ini mao ang kamatayon. Diya sa pagpakabuhi naa ang daghang mga challenge, naa diha ang daghang mga hagit. Mahimong mulampo sa mga tinguha, mahimo sab nga mapakyas. Kung imong tugaron, dili gyud mahimo nga pulos lang kalampusan. Sa mga dili sa mahimo nga pulos lang sab kapakyasan. Life is positive into negative, and negative into positive. Kung tinambano nato sa pagsabot, pakigbugno sa kinabuhi o kamatayon, challenge sa pagpakabuhi nato nini kalibutana. Amela, ang libro. Ipalayo na ang libro. Dili ko gustong mamatay. Dili. Ran, honey, please. Ayaw ka hadlok. Kuha na. Ay, ko pakita na. Pabinayo. Ay, ko pakita na ang libro. Nga naman ka. Naunsa man ka. Kana libro. Mupatay na ako. Muang kuha lagi na. Sige. Husto na. Relax, okay? Ako ay panarubutangan ka libros kasaysayan. Ibalik ko lang ito sa study room. Unyaan sa man. Pabutan pa ba nato nga mahuman sila silang conference? Ang hepe ug ang crime investigator? Oh, gikinahanglan yun. Aron paghatag og hustisya sa may reklamo ni Virgilio Vinaverte. Apil na ta.
Kinahanglan magpayad siya siyang pagpatay kang Mari. Dabing siguro. Ilang gisabutan ang pag-ugkat sa wa na kinikitang patayng lawas sa maong babae. Gusto ka. Ug dako ang akong pagtuo. Nga to ara kini ilubong sud sa maong compound. Kung musulti lang ang dinakpan nilang piyado sa maong safe house, masulbad na unta ang bahin sa patayng lawas ni Adtong Miss Mare. Ang ingon kanako ni Tomas, nagkipatay ni Virgilio Benafuerte. Si Daddy Virgilio. Kinahanglan niyang bayran ang iyang sa nga nahimo. Ranito, honey. Dakpunon siya. Kinagkasa siya sa balawad. Pwede ba? Hindi na muna tayo maghiskot ng bahina, please. Iskutan ginatan ni Bahina. Tungod sa kasong abduction with illegal detention. Nga naiaguman ni Judea sa iyang mga kamot. Kauban sa Eliakim. Nagduda ko. Nga apil ka sa maong plano. Asa? Brenda, sa ako naman lang. Kung apil ka sab nga pasakaan sa kaso nila ni Judea o ni Eliakim. Honey, Brenda, honey, dili ko gusto mo ang tangag tao nga ako kasumbungan sa akong mga problema. Nagkataon ako sa pagmahal nimo. Tungod sa imong kabuutan nga gipakita na ako. hingpit tayo na ikaw nagkaangkod ng dapit sa imong kasing-kasing. Oh, honey, mao ka di tinuod. Og salamat sa imong pagkabuutang asawa. Ranito, honey. Pagkinabangay ta, dili ta pasagdan ang usap-usap nato. Oh, magtinabang ita. Karon pa lang, wali kabutangan sa akong kalipay nga kipati. Brenda, honey, I love you. Ranito, Han. I love you too. I love you so much, honey. Hala. Wala na sila, di silang nahimutagan sa sala. Nisulod na kadto sila sa ilahang kwarto. Hala, paniha silang wala makaagwanta. Nanulod sa ilahang kwarto. Hilaping siguro. Dito nila gituwas. Hala, uy. Pagkalalim na magyug huna-hunaon. Uy, ako kano. Kung palaran din mi ni Anang Donato, nga driver sa bandehas at bang, ay, kayo na magyug kang ipaukay ay. Pagkalawkawan ng istorya. Pagkangiloha ka, no? Hala mo na magkuha na dagway og nagkaon og aslom kaayo. Kangilo. Mao ba dahil, Sherlan? Oo, Papa. Dili naman lamang ko mukiha, oy. Nga atong magpangulatan ni Ranito Benafuerte na ako. Char! Charles experience lamang to, oy. Oh, gisugyot ko lang nimo ang maayong ideya. O, ayaw man unta. Kay, napagumapapil nga akong mahimo katong nagpakurasyon gani ko. Kay, balik yung budugan ako. Bali siya, mura patay og halas. Dili na sa mabalampuson kung mo demanda siya. Kaya ang mga kasong physical injury, 60 days ramansad ang prescription period ni Ana. Mao ba dahil? O, mao ka na kanasayran. Sobra na gani ang mga adlawng kitagal. Aron pagsang at demanda ngadto sa piskalya. Ilon ka na sa balaod. Ngawa na pagpakabana ang reklamante. Di ba? Dili sama sa heinous crime. Nga taas ang lanat sa pagsangat niini sa piskalya. As long as naka-blatter kini sa kapulisan. Anay tabo ni Sherlan. Kaya bisan sa barangay, wa gani siya mo report aron magpa-blatter. Igo raman siya na pakurasyon.
Maisip na ning prescribe na. Dili na dawaton. Aw, gusto gito yung ingon. Charge to experience na natong nahitabo niya. Mayo ka nga ko na siya sultihan, manang. Aw, kung ako'y imong pasultihon, Inday, ako mo ingon. Nga mas labing maayo, Inday Brina. Dili ka siya masukot na ako na. Nga nagkikabin kas datang buhat sa iyong amahan. Hahay, kaluoy intawon ni Inday Brina. Pagkaluoy intawon. Ay, mas maayong wala gayod siya ilimod sa iyahang bana. Kay mao ka na maayong asawa. Kay ang kami niya on God, matod pa sa akong anhing nanay, ay yagyagay man na sa tanang mga tinaguan, sa tanang baho. Ay! Hala! Ha! Donato! Hala, uy, kan ni si Donato ba patagad sa ni siya, uy? Hala, uy, Donato! Uy, kan ni siya, no, pukawon yun niya ang nakatulog ko ng kasing-kasing, ay. Down! Donato! Ay, kisa magkaroon ng hagas? Hoy! Daon sa kadiyang laing upawa ka, ha? Upang Ricky ay hagis. Soya ka, ha? Panitan ko ng bagul-bagul ni mong upawa ka. Daon siyang masuya man day. Honey. Unsa nang gusto nimong pagsisultihan ako? Bahin kini sa gidangatan ni Judea ug ni Eliakim. Unsa man ang bahin sa ilang gidangatan ni Judea ug Eliakim, honey? Dili ko gusto doon eh. Doon na ililim ka ni mo na, honey. Salamat. Kay may open ka na ako ng bahina. Pasalamatan ko ikaw ng bahina, honey. Ang tinuod. Among plano ni Daddy Virgilio ang pagpakatap og minamaong sugilanon nga si Judea gitaban ni Eliakim. Honey, Ang tinuod. gusto na. Kaya ba ako nakustanan? Nahibaw ka na di Iran, han? Magkausaan na sa itong panagsulti. Nilabtik og mga pong nga nabalaka ko. Nga tingalig sa mga planong daotan ni Daddy. Apil ka. Tungkol kay gusto kong ikaw mismo ang musulti na ko bahin sa mga nahipos na kong kasayuran. Gikan sa usa ka tawo ni Daddy Virgilio. I'm sorry. I'm so sorry. Ayaw nagproblemahan ang bahina, Dani. Igo na ako nga nabati ko ka na nimo. Huwag ka masukot na ako, Ran, han? Wa lagi. Abi ni mo, hinungdan nga wa ko maulit din spy. Tungkol kinaghimo kog dugang pakisusi. Usa sa iya mga tao ang gikasulti ko. Ug may mitugan sa tanan. Pero wala ko ianok nimo ang pagpakasa. Tungkol kinaibaw ko. Mahal lang yung ko nimo. Salamat. Tinuod ang bitaw. Mahal talaga yung kaayo ka. Si Miss Marie. Naluoy kay ko sa gidangatan sa kamot sa salbahis na kong amahan. Magkadagan na higayon nga luguson siya ni Daddy Virgilio. So, pakinigihok man sa kamatayon. Kung wa pa makalingkawa sila sa Judea o sa Eliakim, siguro sab ko nga may aguman sa nila ang brutal kaayong kamatayon sa mga kamot ni Daddy Virgilio. Husto ka. Pagkadautan gday sa mong kaliwatan. Buhi hangtod ning panahona ang kagaw sa dugo sa mga Buenaferte. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.